Good morning, good morning. Hapit na alas 12 sa udto, alas 11:30 na. Okay. So, bago ko magsugod, ay greet din ako ng nag-request aning kanta, Lumboy. Lumboy. Nakalimot ko sa iyang pangalan. Dati siya nagpuyo sa CDO, Cagayan de Oro. Karon na siya sa Metro Manila. Nag-request siya sa ako. Ang kantahon na po doon ako is Lumboy. Okay, greet po na ako ng mga kung kaubanan diya sa Davao Mix Club. This is the MC Rules. This is the MC Rules. Mga member diya. Tanan member diya. Mga angkol, good morning ninyo. Maayong udto day ninyo tanan yung mga angkol. Kay daghan man kaayo, dili na ko maisa-isa tanan ako mga kaubanan nako. Okay, ako day magpaila-ila, no? Ako magpaila-ila sa inyo ha. Sa tanan andan sa akong pangalan, ako day si Maki Kulba sa una. Okay? Maki Kulba ko sa una. Ang karon pangalan na nako karon, tumanin ninyo ha. DJ March. DJ March Barrios. Ako si DJ March Barrios karon. Uy, sa Bisaya pa, DJ Marso. DJ Marso Barrios. Okay? DJ March. My name is DJ March Barrios. Okay, sugdanan ako. Lumboy, lumboy, murag tumboy, lumboy, lumboy, murag tumboy, lumboy, lumboy, murag tumboy, ang lumboy, murag tumboy, lumboy, lumboy, murag tumboy, lumboy, lumboy, murag tumboy, lumboy, lumboy, murag tumboy, ang lumboy nga murag tumboy. Kuyaw kaayo kini nga prutas, color violet ang kauna, kay lami kaayo na apoy pait-pait, aslom aslom, grabe kaayo. Mura jud kag nakakaog mansanitas, basta mukaon jud ka sa lumboy. Ang lumboy, murag tumboy, lumboy, lumboy, murag tumboy, lumboy, lumboy, murag tumboy, lumboy, lumboy, murag tumboy, lumboy, lumboy, murag tumboy. Pinataka lang yun ang akong tirada. Kabi jud kining lumboy, murag tumboy, murag tumboy. Daghan kayo diri sa Pilipinas, ang lumboy na niturok, gidala-dala na sa tukmo. Kaunon po na niya kay iyang paborito. Ang lumboy, murag tumboy. Ang lumboy, murag tumboy. Okay? So, gibuhat na nako, lumboy, murag tumboy. Okay, usabon ako akong pangalan. Ako si DJ March Barrios. Okay, timan-an na ninyo mga higala. Ako is DJ March Barrios. Sa Bisaya pa, DJ Marso. Okay, DJ Marso. Pareha na DJ March. Guman sa Pebrero ba? Unsa man ang sunod sa Pebrero, di ba? March. Oh, mao na akong pangalan. DJ March Barrios. Break it down, yo.